Hi guys, for today's video, maghimo kitag halo-halo. O gusto lang na ko ipakita sa inyo kung giunsa na mo pag-prepare ang isa sa mong bestseller sa Mr. Peps guys, mao kining halo-halo. For only 89 pesos, 700 ml na. O para mahimo na to ang halo-halo guys, mao ni ang mga sagol na atong kailangan. Nata white, gulaman green, gulaman red, corn, sweet kamote, golden banana, buko, cornflakes, OB yam, leche flan, OB ice cream, o kami lang nagbuhat sa mong OB ice cream. Of course, milk, og naputay red mungo and white beans. And cheese. Version 2.2 halo-halo, mas gipalami og mas gipadaghan pa namo ang sagol. Dagan ng utana, ngano daw barato among halo-halo. Imagine, 89 pesos, 700 ml na. Ngano man guys, kay syempre, tanan sagol na inyong nakita diri guys. Kami mismo ang nag-prepare, kami mismo ang nagluto. So wala namin nagpalit sa store, kay katong sa una, ginapalit lang ginamo siya sa store. So very limited kay among ginabutang. But karon guys, kami na tanan, so pwede na gid kaayo nga daghan ang among ibutang sa among halo-halo. O ginana kasayo ng pag-prepare sa halo-halo guys, no? After nyo ma-assemble tanan ingredients, so butangan nato siya ice. After sa ice, milk, then top with OB ice cream, cornflakes, and then atong OB yam, then with cheese. So muna ni atong Mr. Peps halo-halo version 2.2. Pwede pick up, Maxim, o Food Panda guys.